Malipayong gitagbo sa mga bata ang pag-abot sa mga opisyal sa lungsod sa pagpanguna ni Municipal Mayor Vic Paul Salarda o Vice Mayor Lente June Salway Jr. inubanan sa mga personahe sa Alabel Municipal Police Station. Mismong ang mga LGU officials ang nangunay og hatod sa mga school supplies sa nisgutang eskwelahan nga nahimutang sa usa sa mga hilit nga sitio sa lungsod. Makita sa dagway sa mga bata nga wa gyoy kabutangan ang ilang kalipay tungod sa nadawat nga mga supplies. Nagmayasab sa tumang kalipay ang kapingatos ka mga pupil sa Salimama Integrated School sa sitio Salimama sa susamang barangay kay apil sila sa gihaturan sa LGU ug mga school bags nga dunay sulod nga mga gamit pang eskwela. Mainiton sab nga gisugat sa mga teachers ang mga opisyal sa lokal nga gobyerno atol sa gipahigayong aktibidad. Anaa sa 111 ka mga pupils ang nakadawat og school supplies. Sulod sa matagbag ang papel, notebook, crayons ug lapis. Girumbusab sa LGU aron panghatagan og school supplies ang mga bata sa Paco Elementary School sa Barangay Pag-asa. Ubay-ubay sab ang nakadawat og gamit pang eskwela. Ang gipang tunol nga school supplies gikan sa Smile for Education, Alabel Pathway, Out of Poverty program sa lokal nga gobyerno sa lungsod. Tumong niini nga madasig ang mga bata nga magpadayon sa ilang pag-eskwela ug aron maningkamot nga makab-ot ang ilang mga pangandoy luyo sa kalisod sa kinabuhi. Busa nagpasalamat si Mayor Salarda sa mga magtutudlo sa ilang sakripisyo ug dedikasyon sa paghatag og dekalidad ug epektibo nga edukasyon sa kabataan hilabi na sa mga hilit ug lagyo nga dapit sa lungsod. Ang paghatag prioridad sa edukasyon ang usa sa mga nag-unang prioridad sa kasamtangang administrasyon sa lokal nga gobyerno sa Alabel. Sa tinguha nga mahatagan og suporta ang natad sa edukasyon ug epektibong pagtubag sa mga panginhanglanon sa mga estudyante, mga ginikanan ug tanang lungsuranon sa natad sa pag-eskwela ingon man sa pag-abli sa mas daghan ug mas lapad nga mga oportunidad hilabi na sa komunidad sa mga tribo. Ang Barangay Datal Angas, usa sa mga geographically isolated and disadvantaged areas sa Alabel, din sagad sa mga residente, mga miyembro sa tribong Blaan ug taga-Kaulo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.